maayong buntag kaninyong tanan. Siguro itang tanan diri nakasinati naman o giimbitahan sa atong mga kaila, sa atong mga higala, imbitasyon pananglitan kung adunay pagsaulog o selebrasyon pananglitan sa adlawng natawhan, sa anibersaryo o kahaon sa paman ng mga dagko ng mga selebrasyon o sama sa kasal. Karon kung adunay mag-imbitar ka nato, kinahanglan nga magtan-aw kita sa invitation card. Kaya usahay nakasulat dito kung unsa ang imong sulubon, unsa ang tema, unsa ang motif, unsa ang kulor. Aron usab, ang giimbitahan makaandam niini sa dili pa moabot ang maunga selebrasyon. Kay kung moadto ka sa lugar ang adlaw sa maunga selebrasyon, mao kini usab ang bantayan sa pultahan nga gipabantay sa usa ka tawo. Dali ra mamatikdan nga kining tawhana dili apil sa maong imbitasyon kay lahi man ang iyang gisulob. O kung gani makasulod ka sa maong selebrasyon, makita nimo nga ikaw ra ang nalahi sa grupo, medyo awkward kaayo, unya dili kami og at home kay ikaw ra man ang nalahi. Mga igsoon, kini usab ang atong nadungog dinha sa atong ebanghelyo karon. Si Jesus nagisgot sa gingharian sa langit ug iya kini nga gipakita pinaagi sa kumbira sa kasal, iyang gihulagway. Ang kumbira sa kasal alang sa mga Hudiyo, kini usa ka dako nga selebrasyon, usa ka malipayon nga selebrasyon. Ug usahay alang sa mga Hudiyo kaniadto, mudugay kini og usa ka semana nga pagsaulog. Dinhi gipakita kung unsa ka importante, kung unsa ka dako ang maong kumbira sa kasal. Mga igsoon, ang atong nadungog nga sambingay diha sa ebanghelyo, ang nag-imbitar usa ka hari. Usa ka hari ang nag-imbitar sa mga tao. Wala man tay hari dinhi sa atong nasod, supananglitan usa ka presidente mao may pinakadako nga otoridad ang ani nato dinhi sa atong nasod. Pananglitan usa ka presidente ang nag-imbitar kanimo. Kung ang mag-imbitar kanimo usa ka presidente o usa ka hari, usa ka dakong dungog alang kanimo nga ikaw napili sa maong imbitasyon sa usa ka selebrasyon. Walay siguro magdumili ka nato nga dili mo tambong sa maong selebrasyon. Kay usa ka presidente ang nag-imbitar kanimo o usa ka hari, mutambong manganit taog mga ginagmay nga selebrasyon. Sulapaw pa kini mga dagko nga selebrasyon nga kita gipili sa maong adlaw sa pagtambong. So anaa ang siguro kalipay ang excitement sa maong pagtambong. Og diha sa maong pagtambong, kinahanglan usab nga mag-andam kita kung unsa ang bisti nga atong sulubon. Kanang nindot kaayo o kinahanglan nga ato gayud kini nga pangandaman. Diha sa atong ebanghelyo, kining bisti nga buot ipasabot, kining atong kasing-kasing nga Dios nun, nga Kristohanon, nga kinaiya, mao'y gihulagway niini aron mahimo kitang angayan dinha sa gingharian sa langit. Kay kung dili angayan ang atong kasing-kasing, so mahisama kita ngadto sa usa ka dinapit nga wala nagbisti sa maong kasal. O kung sa may gihimo sa dihang nakita siya sa usa ka hari,
siya gigapos ang iyang kamot, gigapos ang iyang tiil, ugisugo ang mga sulugoon sa hari nga ilabog siya dito sa gawas sa kangitngitan. Dinhi usab atong nadungog sa atong ebanghelyo nga sa dihang gisugo na sa maong hari ang iyang mga sulugoon nga pag-awhag ngadto sa mga tao aron na mutambong sa maong kumbira sa kasal. Unsa may gibuhat sa mga tao nga gipili sa hari, sila mas kitagaan pa nila o pagtagad ang ilang mga buluhaton sa panimalay, ang ilang negosyo o usa pa ang sakit kaayo nga pamalandungon katong mga sulugoon sa hari ilang gidakop unya gipatay. Ang tanan naandam na, ang tanan ready na, apan wala gihapon ang mga tao nga giimbitar sa maong hari. Ang hari nagulagway ilabi na sa gingharian sa langit ni adtong mga tao nga gitawag nga pinili, ang mga Hudiyo. Apan unsa may gibuhat nila, wala sila midawat ni ini nga imbitasyon. Unya tungod ni ini gihatag kini sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa mga hintil, kadto sa mga tao nga wala makaila sa atong Ginoo, unya mituo diha kaniya. Ug mao kini nga ang gingharian sa langit abli na alang sa tanan, alang kanatong tanan. Mga igsoon, kining gingharian sa langit nga gihulagway ni Hesus sa ebanghelyo kiniusab nagpahinumdum kanato sa santos nga misa nga atong gisaulog karon. Matag adlaw aduna kitay santos nga misa usab panahon sa Domingo. Kitang tanan gitagaan sa Dios uga adlaw diha sa pagtrabaho, diha sa pagbuhat sa mga buluhaton, diha sa pagpangita sa kwarta. Dili unta na kita mubalibad ni ini nga dakong selebrasyon nga gihulagway ni Hesus nga sama sa usa ka gingharian sa langit nga gisaulog nato dinhi sa yuta kining santos nga misa. Dili kita untana sama sa atong mga kaigsuonan nga moingon nga wala ako'y panahon sa pagsimba kay mas palibihon ako ang paghuman sa mga buluhaton sa panimalay. Ukaha moingon nga mas unahon nako ang akong negosyo kay mas mabuhi ko dinhi. Ukaha daghan pa nga mga rason ang atong Ginoong Hesukristo sa kanunay nagdapit kanato sa pagtambong nining dako nga selebrasyon dinhi nining santos nga Eucharistia. Untana dili kita moingon nga wala akoy oras o panahon dinha kaniya. Kay panahon nga kita makigatubang na sa Dios, basin tingali kumingon ang atong Ginoo, wala ko makaila kanimo ug wala usab ako'y panahon dinha kanimo. Palihog sa pagtindog. Diha sa ngalan ni Jesucristo, kita mo sangpit samahan sa pag-ingon, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang simbahang Katoliko sa tibuok kalibutan mukaylap diha sa pagkamaalagaron, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang atong nasod nga Pilipinhon mutubo ug mulambo aron ang mga lumulupyo magpuyo sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang tanang nangalagad
mamahimong panig-ingnan diha sa tanan sa ilang pagkamaalagaron. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang atong mga kaigsuunan, dili maulipon sa bahandi sa kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong tsupilo kamumot, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang tanang mga matay, makakita na sila sa kapahulayang dayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Sa kahilom atong ihalad ang atong mga personal nga katuyuan ngadto sa atong maluloy-on ug mahigugmaon nga amahan. Mag-ampo kita. Dungga kami, Ginoo. Maluloy-on amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga among gihalad. Masaligon kaming magpaabot sa hustong panahon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.